Hello guys, welcome ta sa ato ang video karon. So nag-uwan-uwan naman ug nagplano na sad mi nga magpugas mi. Magpugas na sad taa ni kay nakauwan-uwan naman. So uban mi sa mo ang pagpugas karon. So let's go. At ito na mi sa among pugsanag mais guys. Grabe yung lutag view diri oh. Kaya mong apo nagtungtong sa tagkugo sa apuhan. Dinhi ang pugsan guys. Yuk lebih? Ah? Nikah siya mama. Yuk Lebih. lebih. Duit? Duit tak? Boleh? Kela. Hoy. Anak siya lebih din. Makita niyo na. Obra. Obra niyo. Mama. Mama, asa ka? Dyan ni among kinabuhi diri sa bukid guys. Uy. Kapawal na. Magsige lang ni pugas-pugas aron nga naa jud tay mahimo. Ang sulbad sa kalisod atong paningkamot ra jud. So napabor lang sa doon guys kay katabang kog pugas kay wa man may plastic. Ini pagkapugasan na mo guys, nagtiniil jud mi kay sus ug di ta magtiniil, mga ligid kita kay bakit ni among uma. So humana jud in taon may pugas. So salamat kaayo ninyo guys yung pagsunod kanon sa akong mga video, manghinaot ko na jud mo mag-uban sa amo ang video. So thank you for watching. Bye bye, God bless.